Ako si Jojo, ginaingon, ang banag asawa, dunay tagsa-tagsa ka obligasyon isip magtiayon. Mauning naitabos akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong may kalimtan. Bay Jojo, nasusana oh. Nagpaingoy ni sa atong kitambayan. Ako na siyang diskartehan karon by Franz. Sige, bay, sige, bay. Sige, isang pita. Hello, Rosana! Oh, Day, si Bay Jojo ba? May isulti ni mo. Unsa man na, Jojo? Asa magkapaingon, Ros? Sa merkado, may paliton ko. Pwede mo sabay? May paliton pa ka? Wa, ako yung bodyguard ni mo. Ay, di na kailangan, Jojo, oy. Sige na, good, Ros. Tapay ba ha? Barago mo ilabot din eh. Paglako ng duha kay, buli ako sa mo, Bay Jojo. Sikatihin na yun. Uy. Sorry, halainan magkukugdo na ko'y kuyo. Nga naman, doon ay masuko, ha? Man, Oo man di ay. Sagdi lang ko kung mahimong bodyguard ni mo, Rosana. Love thy neighbor? Mama, sadoy. Alangan ba taad to tas laing dapit mangitag panguyaban ma? Namatay silingan nga sweet to kahit tas batasan. O, di ba? Pasal din as Giorgio. Panginabot mo. Pero pang... Ay, tabi-tabi niya. Ay, gusto na ba kayo? Dili ka ang angay nga magpili niya na atong anak. Ang ako lang pang banga. And... Lala. Ay, magkakanga man tadi mo pang. Miti pa dyan kumang. Ay, miti pa dyan kumang. dugay na ko na ilong tapos, Jojo. Mo nga, mahadlok ko nga makigrelasyon. Kay mahadlok ko nga biyaan na sad ko. Di man na may tabo day. Nanong dili man. Kay, di ta magiging kabiyaan. Kamo mga lalaki, no? Maayo ra gyud mo musulti. Kay wa pa man, pero moabot ra gihapon ang panahon nga mapulaan mo ug mahilis ang inyong love. Mahilis gud, murag ice. Mamasanay tinuod, di ba? Sa manguya pa mo no, buhaton gyud ninyo ang tanan aron sugton. Kung gisugot na, buhaton gyapon ang tanan aron maangkon ang usa ka butang nga gustong angkonon nga mao ang virginity sa babae. Uy, Dayon, mamabdos na. Dayon, pakaslan. Kay wa may choice, nakapamabdos naman. Pero imbis magkadugay, magkalami, magkadugay, magkabati. ala no. Usara, naka-experience na ka na, nga murag relate to the max man. Sa ko igsoon na babae. Oh. In love kayo niyang lalaki. But after all, gibiyaan na gihapon siya kay nakakita og mas labaw pa kuno kay kang ate. Usa na sa akong gikahadlokan, Jojo. Nga makigrelasyon ko. Di man tanan may tabuan ni Ana, Rosana. Pan, kanang, why don't you try me? O, diba? Ano nang may bawaan ba nga tinuod na kong gibati ni mo ba? Nga, I love you, Rosana. Jojo. Kasal! Kasal Bukang. ko naman. Mao na pang, Unsa kasal? mao na mang. Nisugot na si Rosana nga magpakasal ning duha. Happy kay ko, mang pang. Ay, atong taon hangto sa inyong pagkatiguan kamo nang gyapon ni si Rosana, Jojo. Kamo gyapon Kamu man ni mamang akong gi-idol. Awa, Kaming pulos na mamang nimo. puti inyong mga buhok pero solid yapon mo. Way paglubad ang duha ninyong kagugma. Ingon usab kami ni Rosana. Pang, mang.
Unsa? Uy, timing man, uy. Nasa adlaw gid sa atong kasal ni Kawas. Uy, pila mo sa nakadlaw? Usa ka semana. Ha? Perting bira ni mo ni Rosana gabi, no? Idugay mo kang nakamataron. Late ko kag 2 ka oras. Pero okay ra. Kay bago mo kang ninyo. Bira. Wa man ko ka bira gabi. Ha? Uy, ngano gud? Gidugo. Bangas ka. Day. Ngano, Chu? Human na, day. Ha? Ang unsa? Gibahar na bang bagyo? Kasi bagyo ba nga perti mang init Ang ka? imong dugo pa, wa na ba? Wa na, uy, hagbay ra. Ha? Uy, kanang saram din ako man. Ato ba usang adlaw? Uy, ingon ka kayo sa kasmana ko itong. Magbuot ka sa kong dugo kung muhunong nagkagos. Pwede na din ni Rod. Pwede na ka. Ay, kalami. Sumuot na rin yun. Dali, day. Day, Rosana. Day. Whew. Perfect. Uy. Ano mo, Karos? Kanina pag ko nakabantay ni mo. Grabe na kung jirjirin mo, mura magkagrobot. Way reaction. Pero tingnan na kung nakakis ni mo, nakagakos. Shuffle diri, shuffle dito. Ha? Pero ikaw, mura lang gyapon kagawa. Naunsa ka? Ay, unsa di gusto nimo? Nga kung unsa imong gibuhat nako, mo sa akong buhaton? Alangan, ba nag-asawa ko ta? Supakon din ako. Ang unsa man? Ang gisulti sa akong lula. Ha? Unsa may gisulti ni mong lula? Rosana, kung maminyo ka na, ayaw kayo pagsukol sa imong bana. Kung unsa may ang buhaton nemo, ayaw buhatan nga to niya. Unsa? Sa wa pa mamatay ang akong lula. Moto'y katapusan niyang gisulti na ako. Ug wa na ko kalimti ang tanan. O karon, ako gid kining gituman. Tangi! Ano di ay? Ba, Jojo, what's the matter? Sa agman? Buno ta, bay. Ha? Buno ta. Si Buno? Ilonggot! Ha? Milagro! Nangagad! Buno! Dako kong problema. Buno ta, dali! Ha? Ay, nag-ako yung sana? Oo, ano yung gawin? Usap na yung problema, bay. Kanang, kuwan may ba? Hmm. Labang mag-sex may ba? Isag ko sa una ko bay. Ha? Hmm? Shuffle diri, shuffle dito. Di man yun mo ba sa kong asawa? Ha? Murag isag patay, murag robot, murag manikin, murag... Wah, yun bay! Patara, patara! Sa, ba di ba, Jojoy? O, lagi, anis pa. O kung makaklimo. Nga naman kuno na, be? Ay, mo ni bay. Ego lang kuno niyang gituman na gisulti sa namatay niyang lula. Nga kung maminyo siya, kung unsay buhaton siyang bana, di giyod kuno siya mubaos. Bisag turjak? O, lagi bay, Franz. Ay, Sige na, dali na. Tagay tabi. Aron mawa na akong problema. Aron inig abot na ako sa mua. Matog lang ko dito. Kapoy yung tudyak sa asawa nga magpatara lang ako eh.
ina ni hinuong ko mugamit ni Rosana kay ma-imagine magin ako nga mura siyag manikin nga akong giromansa kay di lagi mo baos. Magpatara lang siya. Mga kasama ang kaagi ni Jojo. Diniling tulumanon. What's the style? Magpatara lang i-style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.